Hi guys! Welcome back to my channel. Eto, papunta ako sa bukid. Tapos, ang partner ko, namista. Ayun, namista siya. Oo, tapos sinabihan ko siya na sunduin niya ako bukas ng umaga. Tapos, hapon na kami magtugbong na pod ugma. Tuwa siya namista na napod bring house at to. Gapon namista siya. Tapos may nadala siya na bring home. Kaya ako sa Bulisong. Bulisong. Tapos mag-tricycle na lang ako. Na si Kuya Petron, oh. Ha? Wa! Si Kuya. Sa Petron. Daan ako ng palengke kasi bibili ako ng bigas. At saka ulam. Nasi ang Jumil. Sakay ko call pangas. Ato na ka? Agpalit ako bugas na to. Ha? Pwede ikaw arasa na to call. Ha? Saman sa katako? Di, ito nga ara. Palit ko bugas. Harapit man. Kada na sa atbang sa kuan. At tuyo ko lang na ko. Masyado. Ikaw. Ay, magpalit lang ko daan dito dayon. Kuan. Ako kanhaon dani. Oh. Ha? Nagpalit pa sa din ko sa kuan dani pan. So, si Uncle Jumel. Igagaw sa akong mother. Ayan. Hakul ha. Wata ko anikon. Palit pa kong bugas. Bugas. Bugas, ugatas dahil ni Lula. Para dunay pasalubong palitagpan. Dire sa LP Bread Republic. Ang mas bayot. Salud na pa. Lami tanan. Lami lagi tanan mo pambayad ko nato madam. Bayad lang wala. Ano siya? Tagpila isa gani-ganidang? Size na sa ulong ka po. Size. Kuan ka buok? 5. Koy. 5. Oh, 5.30. Ang dami ko nang dala, guys. Pangas namin sa angkol. A few moments later. Here na ako sa bahay, guys. Naulan na naman ako.
Ano ba yan? Ito ang nabili ko, patatas. Tapos, manok na lang ang binili ko kasi sobrang mahal ang isda. Tapos, bumili ako ng tinapay. Tapos, kalahating sakong bigas. At saka, bumili ako sa gatas ni Lula. Para kay Lula. Gatas. Tapos, andito si Yaya Tuya. Oo, si Loy Loy at si Ingot. Uwan. Nagsilong kay Uwan. Yahak. Yan si Uncle Jomel, akong sakyan. Ayan. Tapos, ang Lola. Oh, di ba? Kompleto. Si Mama o si Papa, nitlakaw kay nangaji si nag-unsa si Mama? Nag-meeting si Mama. Tapos si Lingling og si Amay-Amay. Ang mga ito'y guys. Oh. Sinaw lagi ang salog. Kisay nagnos-nos. Kami. Ani manimpyo yun. Lapapo. Oh. Ginainan na Ang kay Lula, torta. Unya na yaya kay Uwan pa man. Uwan. Torta kay Lula. O, kwasa sa paan. Yan, oy. Yan, dato ko lang. O, kana isa pa ah. Ha? Dala na. Oy, ang nyo day. Kana kay Dani ra, bahin-bahinon. Dato mo niya. Dukol ka, tulong. Uwan. Ha? Yan, buno ng uwan. Kana. Darangot. Ito mo niya. Kaya ng tinapay. Tapos ang mga itoy, bigyan ko ng tinapay. Yan. May Ling Yan, salamat ka nga. May Toy. Ayan, Toy. Oh, Pero sa kanang sa konti. Oh, Ha? Tugbong. tugbong, sunod adlaw siguro. O, basi. Kunya, ba? Dili mo sila di. May paano? Dili sila gapon? Oh. Itoy. Tara. Toy. Bawasan. Nag-asa si Bintoy? Nila. Na, one man yaya. Wa may payong dani ya. Oh, Undang man. lagi. Nag-asa si Bintoy? Laan. Nagusa dito? Lang. Na, may kaywa ka naglakaw-lakaw. Naglaag-laag na pod. Kisay nag-out ni mo? Manoy. Ha? Manoy. Kisay nag-out ni mo? Manoy Jimbo gani. Ha? Manoy Jimbo. Ah, Zimbo. Kasa nakauli Zimbo di ay? Gabi eh. Eh, Lagi? Gabi bray. gabi eh. Hindi. Dito nang adlaw. Kadlaw sila nakauli? Oh. Ah. Diya sila kikin ganiha. La. Alas 3 pa ng hapon, kaya mamaya na ako magsaing. Kasi si Mama, wala dito, nag-meeting daw. Sa mga purok-purok. Si Papa to sa sentro. To sa merkado si Papa, sa aming merkado dito sa Bukid. Yan. Yan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Ito na naman ako dito sa bukid. Naulanan noon po. My God, my dear. Ayan guys, thank you so much for watching. Bye-bye.